Mga kaigsuunan, niya ang laing sumpay ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat. Ako. Maghulat ako. Di maganda siya musugot ako. Apan, gibati siya kaluin ako. Nakita mong niya nga tinod ko nahigugman niya. Mao nga, gisugot ko niya. Kinuo ko. Pagkaluoy sa taon siyang uyong nga tuwas layo eh. Naning kamo taon para silang ugma. Unya, yung uyab din eh. Nangitag lang laki. Muna pag-ingnon Jimboy nga, diligot sila ni Aluna ang alang sa usagusa. Huwag karon nga gisugot ako ni Aluna. Dili ko na siya buhian pa. Dili na, Jimboy. Sir Raymond. Sir, uliin lang ko, sir. Busog naman ko. Nakaon naman ko usap. Ay, napunan na sa 1/4 nga inasal nga baboy nga akong nakaon, sir. Ilom daw, 1/4 ba uroy? Nga ikaw may nakahurot sa 3 ka kilo nga inasal nga akong napalit sa muslingan. Buyag, sir. Tutuwi ko, sir. Di ba si buyagan ko ni mo, ha? Na lang. Di na ka madutlan buyag ng lawas mo. Bitaw, Jimboy. Di man sad may ingon nga hangol si Raymond anang baboy. Ako, sir, hangol kay kuhan na, sir. Atiksilin ako niya, sir. Kung doon na sa mo inasal baboy, ha? Doon naman ko yung cellphone, sir. Nakapalit naman ko yung cellphone. Cellphone ragol nga baratoon. Okay. Hatagi ko sa mong number, be. Okay, sir. Kini, sir. Ay, kuhan, sir. Sa dili pati kahatagan sa kong number, sir. May pangutanan na ako nimo. Unsa man ka na, ha? Sir, laro na pagid ka nga ilang relasyon ni Sir Raymond ug ni Aluna. May uyab ra man sa Aluna nga tuwas Manila, sir. Ug dako kay gusto si Aluna atong rini. Naibaw gid ko ana, sir. Di ka masakitan ni si Raymond kung mabalik na si Rini niya. Yang buwagan si Raymond. Yun na pa. Sa imong sinultihan, murag suhito kas kinabuhi ni Aluna o gatong rini. Usaman, managkaila na mong tulo ni Aluna o gatong rini, ha, Jimboy? Ha? Sulti ikos tinood. Kaila ba day kamong daan ni Aluna? Ha, Jimboy? Likutan ng iskina, taxi driver. Sir. Hapit mo kong booking atong si Rector na nga managkaila rami ni Aluna. Dili pa mayo nga masayod silang tanan nga kaila o silingan ra kami ni Aluna dito sa mga probinsya. Dili lang una na ko sila sultihan sa tinuod. Ay, natuog naman dahil si Mama Erlinda. Napainom na tingali ni siya ni Delia siyang tambal. Masud lang ako sa akong kwarto eh. Matuog na ko. Busukay ko. Ay, hindi na lang ako manihapon. Ay, Rimoy! Silya, iya kong gitawag. Ganihan ko na paabot sa mo pagpauli. Kumusta ang gisugo ko ni mo, ha? Mayo kay nakiskot ka na. Ang bahay ni si Raymond ug Aluna. Mao mo ito gustong masayran, di ba? Kung uyab na ba sila? Oh, Delia, may relasyon na gyud si Raymond ug Aluna. Uyab na gyud silang duha. unsa? Nagkauyab na gina isilag ko, ha? May relasyon na gina sila sa Raymond at ang animal ka, Alona. Mao ka na day. Si Raymond ginisulti na ko sa tanan. Isugot na kuno siya ni Aluna. Natural lang nga maghakab-hakab yun sa sugot ni Raymond. Katabang lagot siya. O niya si Raymond iyang agaon. Paita ba yung ini, uy? Ay, lagi hilak day. Simboy, mahal ko kayo si Raymond. O dili ko gusto nga bato siya sa lain. Are, sanding na ko day. Simboy! Digin mo angin sa gusa-gusa day. Kanang Aluna, gano'n nakaigon inigtanan. Kung pa siya mabot kinabuhi ni Raymond, dili ba kaya maglain si Raymond? Kalma lang ko. Sabak-sabak na kuli. Niragay ka sulti na ko ni mo day.
Ay, bisan mo pa maabot si Aluna sa kinabuhi ni si Raymond. Ay, di na po mo magkauyab eh. Kaya wala man siya gusto ni mo. Busa kalinti lang siya. Pangita lang ng laki dahil nga imong igugmaon. Ako lang si Raymond, Jimboy. Wa pa hingpit nga maangko ni Alona si Raymond. Busa, mangita gyud ko paagi nga mawha sis kinabuhi ni Raymond. Kung ingon anam gid niya imong baton day. Nga mawa gid sa Aluna sa kinabuhi ni si Raymond. Siguro lang day nga magkabuwag gid silang duha nga way daotang may tabo ni Aluna. Siguro lang gid liya. Aron dili masilag kanimo si Raymond. Jimboy. Day liya. Ay nakaluto na ko pamahaw day. Nay paborito nimo dito, itlog ug hotdog. Oh, napabigay ko anday kumber. Kaon na dito. Ay si Ma'am Melinda, ako naman itong ipakaon. Man naman siya kaon. Ikaw, kaon na dito ka. Sige, masakila ko eh. Si Raymond na po di mong ginaw na. Nga nag-auyab sila ng katabang, ha? Oh, Jimboy. Masakit kayo buhaton ko. Ano makabuhag sila nga dili ko makabuhat ang nautan sa animal ka babae. Day, manailis ko day. Huwag niya pa day. Kalimot ikutsulti ni mo ini gabi eh. Karon ding buntag, panglakaw si Raymond kang Aluna. Ito silang probinsya ni Aluna. Magkikita si Raymond sa inahan ni Aluna. Mao ka na day. Magkikita siya sa inahan ni Aluna. Aron nang yun ang inahan ni Aluna nga iyang pakaslan si Aluna. O, si Raymond, magpakasal kang Alona? No! No, dili ko masagot, Jimboy! Dili ko masagot na makasal si Raymond ng Alona! Dili, Jimboy! Oh, manglakaw na mo, iho. Muadto na mo sa probinsya nila ni Aluna. Oh, Daddy. Nagpaabot na lang ko ni Alona. Tuwa pa siya siyang kwarto, nagilis. Ay, pastilan. Paggawa kong yun magdahong Raymond, iho. Nga, usalang nato kakatabang ang mahimo mong hinigugma. Bisan ako, Dad. Huwag ko magdahom. Nga nga kong kasing-kasing at tumahigugma sa ato lang katabang. Apan huwag ko magmahay, Dad. Tungod kay, nalipay kay ko nga nagkauyab ni Alona. Raymond, iho. Ayaw kayo palabig-labyog sa gibati mong kalipay. Ayaw kalimot nga may hinigugma si Aluna nga mo'y tinuod yun niyang gimahal o gihigugma. Ikaw sayod kang ganyan. Hibaw ko, anak, Daddy. Apan ako'y tao, Dad. Nga kung mo'y magkagusto, ako yung angkonon. Angkonon ko manggani ang usa lang kabutang nga gusto kong maangkon, si Alona pa ka. Oh, Ug ang iyang inahan, labi na katuya igsuon nga lalaki. Silang duha ang makatabang ug dako na ko, Dad. Aron maangkong gigud si Alona. Magpatabang ko nilang duha. Aron pagkumbensir kang Alona nga magpakasal na ko. Raymond. Mubuhay ko dakong kantidad, Daddy. Dakong kantidad sa kwarta. Nga mo'y isuborno ko siyang inahan o igsuon. Aron tabangan gid ko nila nga maasawa ko si Alona. Dala, sige. Tinudanay na magyugka ng gibati mo anang Aluna. Gugma na magyugka ka ng gibati mo niya. Oo, Daddy. Siya na gid ang babae nga gipangita sa akong kasing-kasing. Nga may hatagan ko sa akong bansagon. Ug buhato ko gid ang tanan, Dad. Aron ako gid siyang masawa. Ah, sige. Kunon sa'yo makalipay ni mo, iho. Dili ko ikaw babagan. Gusto ka magyugka nga siya ang mamahimo mong asawa. Liho ka na yun ang tanan. Ayaw paglangay. Timan kaluoy lang ang rason nga gisugot kaya. Tuod kay aduna na siya'y uyab, nga mawagod ang matuon niyang higugma. Busa daliya ang pag-angkon mo kaniya sa hingpit, mintras wa pa mabalik katungin ni. Oo, Daddy. Buhaton ko gid sa labing daling padahon. Maangkon ko sa hingpit si Alona. Aron balik siyang hinigugma, hingpit ng maako si Alona. Oh, sige, Dad, arin ako. At tuon ko pa si Alona, Dad, kay manggikan may padawong silang probinsya. Excuse, Dad. Naibaw ko, Raymond. Nga buhaton mo gid ang tanan nga maangkon mo gid si Alona. Ug manghinaot lang ko.
nga way mga kakulian sa maabot nga mga adlaw ining puguso mo nga pag-angkon kang aluna sa himpit. Kana ang iangpo ko kanunay sa kaitasan. Asa naman sa to siya, Jimboy, ha? Muadto na ba sa to siya sa ilang Raymond? Dili ma'am ay. Magkikita ko na siya sa lalaki ng nanguyab niya ma'am. Maayo unta ko na. Nagsulti siya sa tinuod, Jimboy. Kagatong nananghid siya nga makikita sa lalaki nga nanguyab niya. Apan wala siya makikita sa maong lalaki. Dito na ko siya silang Raymond. Murag, dili na kita siya maagtoy lang si Raymond ma'am ay. Kaya kung nito siyang nasultihan, na nakauyab na sila si Sir Raymond ug ang iyang katabang. Oh, mao ba? Nagkarelasyon na yun ay sila? Oo eh. Uyab na gid sila ma'am. Ug lisod na gyud matuman pa ang gusto ni Liya nga magtinguha pa og angkon ni si Raymond. Maayo unta ko na magkauyab na sila anang lalaki nga nangulitaw niya ron. Aron hingpit na gid niya nga malimtan si Raymond. Magkarelasyon man og dili sila si Liya ug kanang nanguyab niya ma'am. Kinahanglan gyud nga kalimtan niya sa hingpit si Sir Raymond. Kay wa man gyud paglaong nga maangkon niya si Raymond. Wan ana gyud Ma'am Erlinda. Di ay, ha? Nagkauyab na gini ay sila, ha? Oh, Briggs. Briggs, tabagi ko. Ah. Dili ko gusto nga maato sa lain si Raymond. Dili ko gusto nga makasal sila. Leah, kinilay kasulti ko. Naluoy ko nimo. Busa tabangan na gyud ka nga magkabuwag sila anang ilang katabang. Ang panood sa malagi buhaton ta. Uyab na sila. O kasi sunod na hitabo, ha? Magpakasal na sila. O ka na ang dili ko ikatupot. Leah, bisan makasal pa sila. Mapangitaan ka ba itong paagi nga magkabuwag sila? Busa, relax. Busa, hilak. Basay pasalig ko nila. Magkabuwag sila. Kana ang pangitaan kong paagi. Mahimo mo ka na, Briggs. Nga magkapuwag sila, nga dili ka magbuhat og dautan sa salbahis ka, Lona. Kana lagi ang pangitaan taong paagi nga magkabuwag sila nga way daw tang mahitabo na itong maong babae. Kay husto ang gisulti ni Jimboy. Ikaw yun ang diretsohon pagrumbo ni Raymond kung adunay daw tang mahitabo kang aluna. Mao ka tabagi lagi ko. Tabagi ko, Briggs. Isaad ko. Usa ka sa mabulahan kung maako sa hingpit si Raymond. Kana ang ipasalig ko ni mo, Briggs. Wapay udto. Maabot na ta sa inyong probinsya, aluna. Oo. Og malipay gyud ron si Nanay Taling nga maduaw na sa kusamo. Oh, hasta to si Manoy ni Mubrando. Alipay ko to ron kay hatagang ko man turo kwarta. Ayun na lang paghatag og kwarta nila, sir. Uy, di naman ko'y kwarta good kay kaduha ko gihatagan og sweldo ni daddy nimo. Di lang na nimo. Lahi ning ihatag ko lang nanay nimo ug Manoy mo. Aluna uyab na ta. Busa isipon ko na usab nga ako igsuon si Brando. Og isipon ko na usab nga akong inahan si nanay mo Taling. Balik na sa ganang sir, ha? Di ba nagsabot naman ta nga mag-Raymond ka na lang ako? Oo, di ay nalimot ko Raymond. Ka na. Ay, kung kalimot, good. Okay. Inig-abuton niya na to sa inyo. Di ta mamalik din sa syudad. Ugma na kita mamalik sa syudad. Sige, Raymond. Ugma na lang ta mamalik sa syudad. Inag-abuto niya na to sa amo. Muato dahin ko sa bahay nila ni Noy Pablo. Ang amahan ni Rene ba? Mangutan ako niya kung may kasayuran na ba siya kung kumusta na ang kahimtang ni Rene nga tuwa sa Manila. Aluna. Ay! Amri ka din sa gamay itong gagin. Buktok mo sa ka. Maraglaw mo kayo mong ginaunan ay? Naguna-una lang ko sa imong manghod nga tuwa sa syudad sa Sugbo, Brando. Bibigaw ko ni Aluna. Oo eh.
Kung gani, ibingaw sa kung aluna na eh. Pero, itangin balaka yan eh. Ay, okay naman yung kahimtang to, yung pagkabutang to sa syudad. Hinuon. Nalipay ko nga usa ka buutan ang nahimo niyang amo dito sa syudad. O gihatagan patitag kwarta atong nianhi sila. Basta ko rin, gitagan po ko. Taling! Oh, Uy, may nagtawag man ako sa unahan, Brando. ay, mura-murag tiyog na aluna ang nanawag mo. Nay Taling! Ako ni Nay, si Aluna! Daan ako. Si aluna yun ay. Salamat! Niagit ang manghod mo. Nakauna-una gid sa pagduaw nato din Brando. Ay, na Brando, sugaton ta si Aluna sa gawas na dayon. Ay, salamat. Salamat kay niya sa ka, sir. Bitaw, ay salamat kaayo sir ha nga gihuyugan mo gyud si Aluna. Ang tinuod, ako ang misugat kang aluna nga mudo amin ninyo din Oo. Tinood na, Nay Brando. Si Raymond ang mitanyag nako nga muduaw mi karon dinhi sa ato. Kadiyot, good. Aluna. Nganong nagrimo naman kasi mga gaon? Pagkawag rin batasan. Bitaw day Aluna, nagrimod naman lang kami sir. Uy, ayaw anak, uy. Agawon mo baya siya? Busak pag sir niya. Noong saan man taon ka, oy. Abi kay buutan ang imong gaon. Gabusar man ka. Ano kay tahod? Ay mo kasuko ni aluna. Ako'y nagbuot nga di na siya mag-share na ko. Ha? Mao ba, sir? Mao ka na. Ako'y naghangyo niya nga mag-Raymond na lang siya na ko. Okay, niyami di kang da nga makaon si aluna. Mga unta, kay gigutom na sa gula. Ting pariod to na mayroong rasa. Mayo pa. Sige, naitaling. Abua ang lalo pagkaon. Mga unta. Karon nga tuwa si Aluna sa bahay sa iyang uyab. Ay mo mutanan mo si Ramon? Suka na ko eh. Usam ka na ipangutanan mo na ako, ha? Anong wa naman yung patahura og sir si Aluna ni mo, sir? Ayaw na, oy. Agawon ko kaniya. Nya, magrimon siya mo. Ay kay nagisod kagbalik ka na. Wa ko siya patahurag share na ako. Tungod kay may relasyon na kami siyang mangod. Uyab naming duha si Aluna. Sa? Ikaw nga agaw ni Aluna? Iyan na nga nahimong hinigugma. Nagkauyab na kamong duha ni Aluna? Mao ka na. Uyab na kaming duha. Si Ramon, nagsulti ka ba ako sa tinuod? Ha, sir? Nga uyab na mo si Aluna, sir? Oo. Uyab naming duha. Kung sa di ko makatuo ni sir. May uyab na si Aluna, good. Diba, nibaw naman ka nga may uyab si Aluna ato sa Manila. Mao ka na. Way nalilong na ko bahin siyang uyab nga kinganlan og rin eh. Pero kanong iyam kang gisugot, sir. Naglibaw ko kung nganong... Ako, nahibaw ko nga. Grabe gud ang gugma kang rini. Gani, sa diyang milarga sa rini sa Manila. Halos magani, magpakamatay sa luna tungos kagool. Kapag karon, uyab na mo. Iyang gilisan sa dakong kasayon si Rene. Karon pa ko ibang hura na. Bright ba din eh. Sabi ko bugo ni Bayana. Okay kayo eh. Nalipay ko nga, gikalimtan niya katong Rene. Ug ikaw ang gipuli, sir. Nalipay kayo. Sige, sir. Pakasal na mo. O kung makasal na mo, di nun niya ko mag-share mo, ha? Ug ikaw, magmanoy nun niya kanako. Pero mula na ito mapipila ka adlaw na may magkasal si Aluna. Haway maayo kon karon pa lang. Mag-Raymond ka na lang ako. Ug ako sad, magmanoy na lang po kunin mo. Ha? Okay kayo. Sige. Raymond. Di na ko mag-share ni mo. Mag-Raymond lang ko ni mo, ha? Kay maabot man kang bayaw. Okay. Sige, Manoy Brando. Kini da. Magkabayaw yung dato ini. Bright yung saluda da. Saludo ko. Bright kay ako manghod. Dako nga kong pasalamat. Nahaduaw ka din sa tong probinsya, kay Aluna. Kumusta ka naman? Okay ko, Nay Pablo. O abi mo, Pablo, iya di hapon nga kuyog karon dinhi ang iyang agawon nga si Sir Raymond. Ay, mao ba?
Buotan biya tong imong agawon nga si Sir Raymond day aluna. Kaya dihang nihapit mo rin sa akong gipuyan sa dayo na ninyong balik sa syudad. Iya kong gatagag kwarto eh. Di manggani untay kumudawat naman. Iya manggag kong gipugos pagdawas sa kwarta. Asa pod gani mi si Brando Pablo. Iya ganing gihatagan og kwarta. Buotan magud kaayo siya, Noy Pablo. Ug ang mga kwarta nga inyo nadawat, uwa na niya pailisi. Pagkaswerte ni mo hindi alunan. Talagsaon rang makakita og agawon nga sama kabuutan ni Sir Raymond. Kining Noy Pablo. Kumusta naman tuod si Rene? May balita ka na ba kung kumusta na ang iyang kahimtang? Og ako, iya pa sa kong ipangumusta, ha, Noy Pablo? Ang tinuo di aluna. Wa pa ko'y balita hangtod ron kang rin eh. Pero doon ay may anhi din nga matod pa. Kauban ko na ito ni Rene dito sa Manila nga may bakasyon sa ila. Tagapikas lungsod ang maong tao, may anhi din may agi din og nangita na ko. Pero, wa man ko din adtong higayon ha. Ug pag-uli ko gikan kong nanagat, wa na sad ang maong tao nga nangita na ko. Ay, basin ang tuyo atong tawhana. Mauna ang pagsulti kung unsa na'y kahimtang ni Rene dito sa Manila. Mausad na'y pagtuo ko. Wa bitaw ko managat anang pagkaugma, kay basin pagmubalik siya. Magkita na unta mi. Apan, wa naman mabalik ang maong tao. Kumusta na ka si Rene? Gimingaw na kaayo ko niya ni Pablo. Pero gibati ko day aluna nga ukirag kahimtang ni Rene dito sa Manila. Ay magpaabot lang ta. Nga mubalik na siya din eh. Kung mabalik na unya siya din ni Pablo, diya dayon, hagdun ko na si Rene og kasal. Magminyo na unya may kung mabalik na siya. Nganong wa man taba malik sa atong bahay, day, aluna. Himo pa magdikong gidarin his ipapaw sa payag ninyo ni Rene, uy. Nay, gusto ko nga magsulti ta sa dili mata mo balik dito sa ato. Din po si Raymond nagpaabot na ako. Unsa man ka nang buot mong pakigsultihan ako, nak, ha? Og, aluna, nganong wa ka naman mag-share ni si Raymond, ha? Nga imo man siyang agawon. Nay, pagbuot ni Raymond nga dili na kumusangpit niya og sir. Mo yung gusto nga mag-Raymond na lang ko niya. Oy, unsa? Uy, ngano kod? Unsa may hinungdan, ha? Tungod kay uyab namin ni Raymond ay may relasyon na kaming duha. Unsa? Uyab na mo ni si Raymond? Imong giuyab ang imong agawon, aluna? O nay, uyab naming duha. Ginoo ko. Aluna nga naman intaon nga nagbaton ka man og laing hiligugma, ha? May uyab ka naman. Mag-unsa naman lang inyong relasyon ni Rene, ha? Unsa man, natakli na bang ito kang si Raymond ang imong gugma? Maong gisugot mo siya, ha, nak? Si Rene paghihapon ang nating bansa kong gugma o pagmahal. Ngay taling, ugwa na ilain pa nga akong higugmaon hangtod na sa akong kamatayon kung dili si Rene lang. Isugot ko si Raymond. Apan, wa ko'y gusto niya bisan gamay, nay. Unsa? Ay, Diyos nga maluluyon. Wa kay gusto sa maong lalaki, apan imo siyang gisugot. Dili ba ayo kining gibuhat mo, aluna? Ngilad ka ayo kini nga nagdubli ka gitigugma. Mao ka na hinungdan nga gidati ka dinhi sa ibabaw, nay. Aron sultihan ko ikaw bahay ni ini. Pamati na taling, kay isaysay ko nimo ang taning nga nahitabo. Mao nga nahimo ko siyang hinigugma. Ingon ni ini ang nahitabo, nay taling. Oh, ingon din na ang hinungdan nga nagkauyab mo ni Aluna, Raymond? O man ni Brando. Ako rin nagkagusto og dahigugmang kang aluna. Apan siya, way gusto na ko bisan gamay. Kisugot lang din niya, kaya naluoy siya mo. O gihulga mo siya nga magpakamatay ka kung mubiya siya sa inyo. O manay. Kung dito higayon ng gihulga ko siyang magpakamatay ko. Kung nidayon yun siya biya sa among paymay, hayan,
Karo higayon na, patay na ko. Kay, idulin kong gigpusil akong kagalingon. Pid, kung nahitabo pa nga may biyak siya sa inyo, niya ikaw nagpakamatay, bugo siya sa bugo. Kadato ni mo? Niya, di kaya sukton? Nayabag siya? Sir, salamat salamat nga nahigugma ka sa akong mangot, sir. Magkabayaw niyo kandidato. Maukri ka rin akong dako problema mo ni Brando. Kaya si Aluna, huwag gusto na ako, bisan kamay. Gisugot ako niya, tugod lang sa kaluoy. Ikaw wala ka, Rimon. Ako'y bahala aron magpakasal si Rimon. Ikaw, Rimon. Ikaw ang gusto ko nga mabanas sa kumangot. Ikaw. Unsa? Tuwa si Sir Raymond ug Aluna sa probinsya, sir? Dayon gyud sila naglarga sa probinsya ni Aluna, sir? Oo, Jimboy. Kursunada magit si Raymond nga makigpangadto sa probinsya nila ni Aluna. Ay gusto gyud lagi siya nga makikita sa inahan ug igsuon ni Aluna. Kay magpatabang gyud lagi siya sa inahan ug igsuon ni Aluna aron magpakasal si Aluna kang Raymond. Bida no. Tinud-an na gyud kang si Raymond nga tukang Aluna, Sir Rector. Oo, Jimboy. Nahigog magipag-ayos si Raymond sa mong gabay. Bida. Doon na naraba na hinigugma si Aluna. Natuwa tos Manila, Sir Rector. Takor ba ginagugma si Aluna kang rin ni Sir Rector? Doon na pamagani sila ipayag sa ibabaw sa buntog dito sila, dito sa probinsya. O gitawag pa doon ilang paraiso. O ba? Ay, balik ka na sana ng istorya mo nga mura ka og suhitos kinabuhi ni Aluna ug natong rin eh. Kung ako pangutanon ka kung nagkaila ba mong daan ni Aluna, di sag ka motubag. Basta, sir, dakong problema gyud kung mabalik na si Rene. Kay maog gyud gigugma ni Aluna. Sir Rector, imo mo gitutok kag mayo. Ano ka? Tugan na gusto tinuod, Simboy. Unsa man? Managkaila ba mo daan ni Aluna? Ha? Managsilingan ra ba mo dito sa probinsya nga yung gipuyan? Tugan ni gusto tinuod, Simboy. Sir Rector, Suhito ka manggod sa dagat sa kinabuhi ni Aluna. nga, dili may silingan ng Luna, sir, eh. Di may silingan silang probinsya, sir. Dili namin nagkaila syudad. Sama siya nisulti na ko siyang kinabuhi, sir. Mga ako rin siyang gisulti ni mo. Basta lagi, sir, dakog yung problema ang atubangon ni Sir Raymond na kung mabalik na tong uyab ni Aluna nga tuas Manila. Kaya siguro man yun nga, buwagan siyang Aluna ug ato siya mapili sa yung uyab, sir. Ako na ka nagisulti kang Raymond, Simboy. Mao nga nining higayon nga wa pa mabalik katong Rene. Maninguhag yun siya nga iyang maangkon si Aluna sa hingpit. Nga magkasal sila sa dili pa mabalik ang una niyang uyab nga tuas Manila. Kana noon, sir. Kung may muna na si Raymond nga makasal sila ni Aluna, wag yung paglaom nga magpagkabalik sila ni Rene. Apan ang pangutana, sir? Mapagkasal ba ka si Aluna kang si Raymond? Nga si Aluna, wa may gusto ni si Raymond. Ngunit akong trabaho nun din si Raymond nga musugot si Aluna nga magpagkasal niya. Mau ba? Ganihara nga may biya sila si Aluna og nanay din sa inyo ni Pablo? Oh, Brando. Taod-taod na to silang mibiya. Pumalong balik sa bahay. Mamambitaw nga, may agpas ko din hinoy. Kaya may ikaw ko sa akong bisita nga biyaan lang ni Aluna taon. Dinhi manggod siya kuyog ni nanay mo. Kay nagpakisayod siya kung kumusta nagkuno si Rene nga tuas Manila. Apan wa ko gikatubag. Kay wa pa masag kumasayod kung sa nabalita ron ni Rene nga tuas Manila. Balita. Di ko gusto. Maghandom siya itong Rininoy. Why ayaw ti mga anak? Dito siya dato. Dato ang gusto na kumabala ni Aluna. Tira ka! Ngano to siya? Kalit man nagkalami ang tono sa inistoryahan. Kadaghan naman to siya nagbalik-balik og pangutanan nako kung may balik ba si Rene aron magpagkasal na siyang manghod. Unya karon, mingon siya nga way ayo si Rene. Matay nakasabot pa ko sa dagan sa utok ning maguwang ni Aluna. Ambot lang. Ni ano may gini sa bayro na. Dito ikan silang ni Pablo. Niapas ko ninyo ni nanay. Pero wa mo dito. Ayun ni nanay, ha? Tuwa sa tabay, Manoy, ng laba. Oh,
May kayo na pa si Raymond. Ito sa lantai si gawas. Magsulti talo na. Importante kayo nga magsulti ta. Importante kayo pagkisultihan mo. Unsa man ka na pakisultihan mo nako, Manoy? Moadto para pa ko sa merkado. Hapon naman, good. Mangita kog atong masud-an ro nga bii. Kaya dito kini kong pagkisultihan mo. Mantag sulti, pwede ka nang madus merkado. Tara, ito sa gawas. Linggo ta sa lantay. Doon ako importante nga pagkisultihan mo. Unsa? Gisultihan ka na di ni Raymond? Bahay na mong duha, Manoy Brando? Oo. Uyab ako naman duha. Apan mato niya, napugos ka lang kuno sa pagsugot niya kay naluoy ka niya. Sa laktod, siya na kuno ang nakagusto mo. Pa ikaw, wa. Mao ka na ang tinuod, Manoy. Sa pagkatinuod lang, nagmahay pa ako nga gisugot nako siya. Uwa magkukoy gusto niya. Alo na, sabi mo, husto kay kasi magibuhat. Mao na labing sakto yun mo. Ngayon mong gisugot si Raymond. Sakto kasi magibuhat. Nung kidato siya. Aw, dili kidato lang. Milyonaryo yun. Busa, wa kagyo anging mahayan na nagkaoya po. Maong, pagduduhas mo na, pagkasli si Raymond. Aron mahaw hasta sa tuka pobre. Manoy Brando! Siya ang pamanhalo na. Gusto ko pagkasali mo si Raymond. Pusa, saan nga rin siya? Ay pagpadikidikid niya. Ano siya matusulay babae? Pero Manoy, si Rene ang akong gigugma. Siya lang ang akong gimahal, Manoy. Sa ato pa, nagplano ka pa di ay nga makibuwag kang Raymond, ha? Mao man ay among sabot ko. Nga kung mabalik si Rene, pagbuwag mi. Kana ang di kong sugot! Oh, Kalimti ka ito rin eh, Luna. Si Raymond ang pamanha. Pagkasal ka niya sa labing madaling panahon. Mintras init pa ang gibati niyang gugma niya di mo. Kung di ka dali ang pagkasal niya, kung natawad mo ng buwanga ka, Manoy! Unsa? Anay, sa lunay. Nihilak to akong gibiyaan sa bay. Muhunuan ang paglaban mo niya, nabi. Tuwat sa luna kay, baikaw ta na rin mo nga. Umata to ka. Makita si luna nga naghilak. Ay, gano'ng naghilak man si Aluna, ha, Brando? Kung kasapa na eh. Unsa? Kuyog mo ganihan eh. Ubay gisulti sa luna ni mo. Bahay nilang duha ni Raymond. Doon na siya gisulti na ko, Brando. Uyab na kuno niya si Sir Raymond. Oo, hibaw di ka na eh. Ako sa na eh. Hibaw na ko. Kay si Raymond saan may nagsulti na ko nga. Uyab na sa ni Aluna. Mong, biyayo na kaniyot ang gilabahan mo na be. Ano ta sunahan? Kita ta katong kalingkuran. Kay istoryahan ta ang bahay na ni Aluna o Raymond. Dahil dayon, italing. Alona? Nagmata ka na di ay. Oh. O ikaw rin ako ipangita. Di ako na din eh, naglingkod sa lantay. O, hey, nagkila ka? Nganong nagkila ka? Ano? Ano na? Kuan. Uy, kaso eh. Wala. Gimingaw ka ba siya mahinig ugma nga to as Manila? Umoy mong hilakan? Gimingaw ko ni Rene. Apan dili ka na ang hinungdan sa ko paghilak. Kuno? O saan may gilakan mo? Imo na din kisultihan si Manny Brando bahay na to. Oo. Isultihan ko siya. Nauyab na ta. Iya lagi nga pakalimtan ako si Rene. Ug anak ko na itakli kanimo ang akong gugma. Apan dili ko ipakahimo, anak. Dili ko kahimo. Si Rene ang akong gigugma. Si Rene ang tanan alang nako. Si Rene lang, Raymond. Alona. Kisultihan ka na di ni Aluna na eh. Nga, uyab na si Raymond. O gusto ka nga, wagan ni Aluna si Raymond? Mauunta na gusto ko nga buhato ni Aluna, Brando. Dili maayo nga magdubli siya ginigugma. Oh, inoon. Saktong sa imuha na eh. Di ba yung nga magdubli uyab si Aluna?
Apan di ko musugot nga si Raymond ang iyang buwagan. Si Rene. Si Rene ang gusto ko nga iyang kalimtan sa dayon. Brando, Muna, si Rene ang iyang buwagan o dili si Raymond. matod pa ni Alona. Si Reneg yun ang iyang pilion. Kay si Reneg yun ang iyang higugma. Ako ito siyang giingnan. Ngawa na lang unta niya sugta si Raymond para dili siya maproblema. Ya, parehas munduhan ay. Brando, Nay, paminaw ha. Grasya sa langit na kada. Ganay ko ba si Raymond kag Aluna? Muna, bilog na sa Luna nay. Ha? Milyonaryo si Raymond. Ug uyab na sila. Nga ato ba psuton si Raymond? Usan? Wa ka mangandri ka mahimong milyonaryo nay? Ako nay, sultihan talaga, ha? Dako ako pangandoy nga madato og mamilyonaryo ta. Ug mao na kini ang katubanan sa tanan ay ang pagpakasal ni Alduna ka Raymond. Pusa, pugsong ako sa Luna nga magpakasal ka Raymond. Magpakasal siya ni Raymond sa busugot siya o sa dili nay. Brando, Mo ka na nay, ha? Ug ikaw, ayaw pagunahon og lain. Ang bahin na ni Raymond ug Alduna ang naong ta nga makasal gyud sila. Ha? Brando, dili kita makahukom sa tanan. Kung dili si Alona. Og si Alona, matod niya, gisugot lang niya si Raymond tungod lang sa kaluoy. Apan wa siya gugma ni si Raymond. Ah! Parang ko'y gugma nay! Parang ko'y gugma! Basta kay si Raymond ang labing maayo nga iminyuan. Kaya ko ni siya, ha? Si Rene, usa lang katrabante. Nga narbaho sa Manila. Samtang si Raymond, milyonaryo nay. O gugma pa siya ni Luna. Ha? Kaya kong rasya lang nay. Nga ito pala yun. Makasulti ka lang, anak Brando. Kay dili manggod ikaw ang nahimutang sa dapit ni Alona. Magsulti ako sabay. Nakita ang tulong ni Aluna. Tayo magsulti. Sige na, tara. Nga tuta sabay. Pusig na mata si Raymond. Wow, pero magkumakap ngayon kwarta to na. Pagayuan siya kong kwarta na. Dugay na kong mga kupunto na kong kantida na kwarta na. Kana, maorginig apas mo kang si Raymond. Kwarta. Apan wa ka maghuna-huna sa gibati sa manghod mo. Nay, may relasyon silang duha. Uyab na sila. Busa, dapat lang nga ipakasala to sila. Basta kay, gini, magsulti at ang tulo ha. Nang nasa Luna. Gina, auto sabay, naitaling. Mao ba? Oh, unay. Wa man silang duha si Luna o Raymond Suding atong bay. Ito ko sa luyo. Kasi tuwas nagpangin dito. Luwa gyapon. Uy, asa man kahaday ang duha. Basi ng lakaw. Nagkuyog tingali sila. Aw. Aw, may noon kung nagkuyo silang duha nay. Nanuro sila. Aw, sikat kayo tanay. Sikat kayo din sa tundapit. Sikat ta. Kay usa ka milyonaryo nga tao ang bisita ta. Og masamot pa gyud niya ka sigang ilang mga matanay kung mahimo na gyud niyang bana ni Aluna si Raymond, di ba? Nagtuo ko nga dili mahitabo ang naas imong huna-huna, Brando. Napugos lang og sugot si Alona kang si Raymond. Busa, kung moabot si Rene, sigurado gyud nga buwagan niya si Raymond. Kana ang di gid ako itugot ay. Nga buwagan niya si Raymond. Kinahanglan nga makasal dayon sila sa di pa moabot katong Rene din sa tunapit. Kinahanglan gyud detaling. Kadaghan aning imong gipamalit na isda ug ng baboy oy, sir. Aw, Raymond, dili naman ni mahurot og kaon sa panihapon. Ato lang ibilin para ugba ang sobra. Gusto po kong kaon ng isda ka sinugba. Hasta baboy po niya sinugba. Ang pahirap gyud ni Manny Brando ang sinugba nga isda ug baboy. Lipay dito siya karon. Mao ba? Mayo noon. Gusto sa akong malipay si Manny Brando niya ko pagkanhiron. Hala ka, nagmanay naman ko kani Manny Brando. Kagani hagod diyang dito mo ni nanay nimo sa amahan atong rin eh. Nagkaistorya pa siya mong maguwang. Ug ako siyang gisultihan nga uyab ta. Mao ba? Oh, o siya ang nihangyo nako nga di na lang ko siya mag-share nako. Mag-Raymond na lang ko siya nako kay uyab man kuno ta. Mao nga misugot ko. O lipay siya doon ko nga mag-Raymond na lang siya nako. O bisamot akong kalipay nga miingon siya nga magmano na lang pugol ko niya. Unsa? Sige ta, mamauli na ta kay hapit na ba mo gabi eh. Tara, alo na. Basta musugan ako sa sinugbang baboy isda eh.
Salamat ha, Rimon. Kay ikaw yun gasto ron sa lamian atong panihapon. Okay ra mo ni Brando. Usaman, mainom ka? Inom tayo kamay. Di ko mainom. Pero kay ikaw man ang gustong mo inom. Okay, mo-join ko nimo. Sige, inom ta gamay. Ay na pag-inom, Raymond, oy. Basin sa itang mo balik sa syudad ugma. Bitaw, ayaw nagpaim na si Sir Raymond. Uy, Brando. Gusto ko nga kaming duha ang mag-inom na O, Rimon, ayaw na pagbalik sa syudad, ha? Kung yan nabalik kon, masabutan na ako ang bayan sa iyong kasal ni Aluna. Brando. Manay, Ikaw ba, Brando? O kapag ganit makainom, mura ka na og hubog nga manulti. Mas maayo pag dili ka na lang mo inom. Basin hindi ka hubog ni mo. Busamot ka ba ti ang tunada sinultihan ni mo? Basta mag-inom ta, Rimon. Tagay ta. Ligon bitaw kayo og bangilintiyan ta. Sino bang isda o baboy? Sige. Ikaw may bawa, may Brando. Okay. Magpalit na ka itong mainom. Ato kasi lang si Raymond ay. O, Jimboy. Napadili ako mamugos pa sa akong gugma niya. Gidawat ko na nga wa siya gugman ako. Kung mo nang mato karong magpakita niya, ay lagad to day. Sakit lang niya ka kung magtanaw nila ni Aluna ni si Raymond nga labing kayo. Gusto lang ko nga mupahalipay itong Alona, Jimboy. Pahalipayan ko siya nga siya gid ang nakaangkon sa gugma ni Raymond. Ay, nalagi ka to day. Nakasiguro ko nga luya ron sila si Raymond ug si Aluna. Gikan ko sila sa biyayas probinsya. Oh, Da, nabetang ibaw ka nga larga si Aluna ug si Raymond. Sa hiyos buntag, natos probinsya ni Aluna. Busa, kung nabalik na sila, luya ron sila. Taro kayong luya sila. Gikapoy ito sila day. suwayan ko lang. O, malipay ko dun sa Alona. Kay dili naman ko magitag paagi nga magkabuwag sila ni Raymond. Sure? Ha? Tinunan na niyo mong gisulti, Delia? Di na ka mangita og samok sa ilang relasyon? Ha? Tinuda nga, may dawat ka na sa imong kapakyasan? Okay, Brando. Ako na po rin tagay. Ano na? Malipayon kayo sila si Raymond o malino, Brando, o nga nagtagay o minom. bitaw, Nay. Nagkasuod na kasi ako. Dako gid og gusto si Manoy mo, Brando. Pwede ito kay gitara. Nga si Raymond ang Sabag ka makanta. imong mabana. Ang tinuod, Nay. Ako nood. Nakadayag ba ko sa kabuutan ni Raymond? Kanta ko. Pwede mo kanta. Ug nabatsyagan ako nga tinuod yun ang iyang gugma ug pagmahal ako. Pwede kang kanta. Apan si Rene. Ito yung paboritong kanta. Siya ang akong gihigugma, Nataling. Gusto kang Si Rene ra gyud, Nay. Ano na? Mao ba day, Daddy Hector? Wa pa mabalik sila si Raymond o Alona nga tuwa sa probinsya? O ihaliya. Basin magdugay pa to sila dito kay gusto man pud ni Raymond nga suuron pag-ayo ang inahanong igsuon ni Aluna. Daddy, ngaon niya si Raymond P nga gidawat ko ng kapakyasan sa gugma nga ito niya. Mahal ko siya, busa. Kung si Alona ang makapalipay niya, andam na lang ko sa pagsuporta sa ilang relasyon. O kung mabalik na ganiyon niya sila gikan sa probinsya, mutabang kong hangyo ni Alona nga magpakasal siya ni Raymond. Unsa? Ikaw, Lia? Mutabang ug hangyo ni Aluna aron magpakasal na siya kang Raymond? Mao ka na, Daddy. Kalipay ko na karon ang kalipay ni Raymond. Dili siya malipay kung kami magkauyab o magkadayon. Busa, nahuna-huna ko. Ngaway kapuslanan kung mapugos siya pakasal na ako. Si Alona ang iyang kalipay. Busa, tabangan ko na lang siya nga magpakasal si Alona niya. Salamat, Ihalia. Nga sa katapusan, misurinder ka na gyud sa mong tinguha sa akong anak. Basta, mauna to na. Magdadi lang gihapon ko nimo bisan dili na kami ni Raymond ang magkadayon ha. Ay okay ra gyud kayo na Ihalia. Ay nalipay kayo kog dako nining gisulti mo karon iha. Nalipay kayo ko.
Basta ba na ito, Haribon? Kung makasalo niya ka mo sa kong mangon, ayaw siyang dugdog, ha? Dato na ba ka? Samtang imo niyang sawa, pobre na, ha? Dili may tabo ka ng nasi mo na una ni Brando. Mahal ko kayo siya, Luna. Busa, ihatag ko kaniya ang tanan kong kugma ug pagmahal. Salamat, salamat. Ako sinigim na lang kung tagay, ha? Imo sali, ha? Tagayan. Imo rin, imo rin. Salamat Manoy. Murag nalipong na ko na. Di maguguan na itong inom. Gambay ito. Gusto na ka mo sa inyong pag-inom, uy. Brando, gusto na ka mo sa inyong pag-inom. Ulay. Kinila ko sa kabutilya among tiwasulay. Don't you worry. English Bitaw mo ko. kinom. Nalipong na oy. Pero okay ra. Nalipay kong nagkainom meron ni Manoy Brando. Tiwasuli na mo na, ha? Maulang gihapon, hari mo na. Ato ka tos ko kwarto. Kaya ko, ator ko tos lantay, ha? Magtapan lang utag higda si mong kwarto ko. Ay, sir, ayaw lang. Ay, sa gawas lang hika si Brando, sir. Ikaw lang ang atos iyang kwarto. Nay. Ayaw lang mo pag-share, Rimon. Kaya maabot na siya ni mong umagat. Pag-Rimon na lang yan, nay. Si Manoy Brando na yay. Siya ay nagbuot ini nga magmanoy na lang ko niya. O mag-remod lang siya sinako. Sugot po ko kay. Ganahan mo po ko. Sige na, uy. Bahaway na mo. Ay, gabi na ra ba? Undang na mo sa inyong pag-inom, Brando. May sakyan na nga miabot. Taro kay si Dailia gini. Langan man. Gabian mag-abot pa ulit sa bahay. Itag ni payanay. Dito gitingali ni gikan silang brakes ay. Luya na si kayo ni. Klaro kay stinan. Luya na si kayo ni. Gibirahan na siya ng brakes. Klaro kayo nga. Dito kagikan silang brakes. Gibirahan na siya kagmayo ni brakes ha. Huwag ko maato ni Breaks, uy. Pataka nagyawit ng bakba ni mo. Sabi na ko dito kagikan na. Luya mo kikag naong ko. Dito ko gigan sa ng Raymond Jimboy. Huwag pagin mabalik si Raymond gabi at sa probinsya itong animal nga aluna. Huwag mapiti nga itong mga ulit eh. Bro, napalatawan ako day. Nga madagod ang inahan ni Alona ni si Raymond. Makasagyo tingali sila si Alona o si Raymond day. Maugi ka ni mahitabo. Huwag niya nang higayon na. Magpatabang na ko sa pagkumbinsir itong animal nga aluna. Aron makasal sila ni Raymond. Ibog man ko ni mo day. Nasuko mga kang Alona. Nya mo tabag ang kumbinsir niya aron makasal ko sila si Raymond. Klaro kay may laing plano na sa mo ni Breaks oh. So may plano ka rin yung Breaks ha? Unsa? Si Breaks ang misugyot na ako nga. Ingon ini ang buhaton ko. Aron makatuo sila si Raymond ug alona. Nga misurrender na ko sa kong tuyo kag Raymond. Mao ba? Basta mo na to ha? Ayaw gyud pagbuhat og dautan ni Alona. Aro di masilag si Raymond nimo. Mahibo pa, Jimboy. Nahiba ako sa kong gibuhat. Busa, ayaw kong tudlo eh. Sana sa kaya ilang ginawa na ni Brechay. Si Raymond, kumusta na ka sila dito sa ilang probinsya? Sila si Alona. Nakubinsya na baka ni si Raymond sinang talim. Nga mutabang ug hangyo ni Alona aron musugot kini nga mapakasal niya. Ni aga naman pwedeng hisa niyo. Sa atong bahay, naglingkod. Nagmataga na di ay, nadaling. Di ato kus imong gihigdaan. Wa ka man dito. Mao nagipangita tika. Na problema ko karon ay, ini pa nagrelasyon na mo karon ni Raymond. Wa man ko gusto niya, nay. Igo lang ko nga naluoy niya.
Alona, anak. Ayaw lang og ikalain ning akong isulti karon nimo, ha? Unsa man na, Nay? Tinuod man ka nga nagmahal og nahigugman nimo si Sir Raymond. Hain may maayo kun itakli mo na lang ang imong gugma o pagmahal nga to niya. Nay, Si Rene, tuwa sa layo. Ug wa na tay balita kung unsa ni iyang kahimtang dito. Base nakakita na siya dito og laing uyab. Unya ikaw, nagpaabot sa dili na mo abot. Nay Taling. Naa si Raymond. Klaro na nga nagmahal o nahigugma siya nimo. Siya na lang, nak. Buotan man dyan si Raymond. Unya na to pag yun. Siya na lang ka ang pamanahanak. Sugot na lang nga magpakasal mo ni si Raymond. Mao ni karon naghatag na ko problema, Nay. Kaya grabe na kinagibati kong kaluoy ni Sir Raymond. Alona, nak. Naabaya ka na sa panultihon. Nga ang gugma, magikan o magsugod kinis kaluoy. Kana kay mibati ka kaluoy kang si Raymond. May gamay na siya nga luna diha sa imong kasing-kasing, nak. Ambot lang, Nay. Basta kay... Sa dihang gusto na siya magpakamatay. Dihang mobiya na unta ko sa ila. Gibati ko ang kaluoy niya. O dili ko makatugot na mamatay siya. Kung mao ka na, klaro na lang nga may luna na siya diha sa imong kasing-kasing. May gugma na nga miumol sa imong kasing-kasing alang kang si Raymond, nak. Nay. Gugma na kakinigibati ko kang si Raymond. O, Alona. Busa, kung ako pa'y ikaw, sano nga si Raymond sa gusto niya nga mahitabo tali kaninyong duha. Dawata ang gitanyag niyang kakasal. Pakasli si Raymond, Alona. Nay Taling. Mao ka na'y akong ikasugyot kanimo, Alona. Pero, Nay, si Rene ang akong higugma. Huwag ko gusto ni Raymond, Nay. May batil akong kaluoy niya, mga gisugot ko siya. Tugutan ta nga igo ka lang nga naluoy kang Raymond. Nagtuo ka ba? Nga husto nang gibuhat mo nga musugot ka niya, ha? Alona, may hinigugma ka na. Unya misugot ka pag yung laing lalaki nga nanguyab ni mo. Sa ako nang gikaingon ni Manay. Naluoy lang ko niya. Bisan ka pila ka pamibating kaluoy niya. Dili mo siya ang sugton kay may hinigugma ka na, Alona. Nilad sa usa ka babae nga tarong nga musugot og lalaki nga may uyab na siya. Anak, wa ko mag-ingon ha nga nilad kang pagkababay. Nahibaw ko nga puutan ka, Alona. Anak, tagod ka. Og nasayod kayo ko sa matuod nimo nga kinaiya o batasan. Nay Taling. Alona, anak. Nasayod ko nga si Renig yun ang natingban sa imong pugba o pagmahal. Apang kinila ikasulti ko. Kana kay gisugot mo si Sir Raymond. Klaro na lang nga may gamay siya nga luna diha sa imong kasing-kasing. Nay Taling. May gamay na ka ko nga pagbati nga miturok sa kong kasing-kasing alang kang Raymond. Oh, Alona. Kana ang ipaniguro ko. May gamay na nagkugma ang miumol karon diha sa imong kasing-kasing alang kang Raymond. Nay. O gamatuura ni Ana. Hala, sige. Suwayi o pakigbuwag si Raymond. Di ba bugat mo na kini nga buhaton? Dili ka na makahimo sa pagpakigbuwag niya. Kung pugson mo manggandani siya sa pagpakigbuwag, nakasiguro ko na magpangita ka na yun niya. Og sa higayon nga dili na usab unya siya magpakita nimo. Ana na unyang higayon na nga maghilak ka sa tago sa tumang pagmahay nga imo siyang gibuhian. Nay Taling. Oh, ikaw dahi kining niya, Jimboy. Oo, ako sir. Wa pa gid mabalik yung katabang sir. Kay ikaw may nag-apply ng gamay ng Pultans Gate. Ay, wa pa mabalik sila si Alona o Raymond. Basi karong udto, di ba? Karong hapon na niya na sila. Buhangay mo sir, no? Bida sir.
uyog magdako ang gidilang relasyon dyan, no? Okay, sige mo sila kuyog, sir. Mali pa ito kayo kog dako kung musugot na si Aluna nga magkasal na lang sila ni Raymond. Kung nada gid si Raymond nga mag-asawa kang Aluna, sir? Oo, Jimboy. Ang pagsanong na lang ni Aluna ang gipaabot ni Raymond. Bida, no? Kaluyung taon sa uyab ni Aluna ang tuwas Manila. Kung maabot, okay. Nga, si Aluna, maminyos lain. Kana mo giampo ko nga sila gid unta ang magdayon, Jimboy. Nga, sir. May pangutan na, sir. Sama na. Silia, tinuod ka itong gidawat na ganiyang kapakyasan niya itong si Raymond. Basta sulti na niya nga, gidawat na niya ang kapakyasan. Dapat sa ilawam siya dugahan. Naghambing kini og tumang kasuko, sir. Og sa ilom, mangita kini paagi nga magbuwag sila si Raymond og si Aluna. Jimboy. Ayo kay, kinahon na kagluto og linat ang baboy nay. Para kahigop ta kog sabaw. Ug impon si Raymond. Maabot tong bayaw. Grabe na og nawa ang klabas kong oo nga nakahigop kong init ka sa mo. Sa iyo magudming duha nga miadto ni Aluna sa merkado o nga nagpalit og benang busok sa baboy aron magluto ko og linatan. Uman ako kakaunay, adto ko sila ni Pablo. Isulti ko niya. Ako si Inon nga kung maabot tong anak niya si Rene, sultihan niya. Sultihan niya ang anak, si Aluna. Tuwan sa syudad, doon na nila ilalaki ng gigugma. Brando! Manoy, Mga kana, mas mayo nga sultihan ko si Pablo bayan sa inyong relasyon ni Raymond Aluna. Para masayon ito si Pablo. Kahapon, may ato ko sa ila. Huwag ko siya masultihin bayan yung Raymond. Pero karon, hindi ko magkukaon. Sultihan ko siya sa tanan. Oh, Aluna, nibarog ka naman, God. Tiwas nagbaon na. busog na ko, Nay. Sige, aliw na ko. Busog na ko. Luna! Hoy! Luna, balik na rin! Hoy! Hoy! Ikaw ba, hibaw ko pa kang busog, ha? Iwas na ikaw! Ano na? Dili ko masugod. Nga mo na yung isulti ni Noy Pablo. Dili ba yung masahid si Noy Pablo nga may lain akong mayang? Aluna! Nay! Di akaramaday din sa tubangan sa atong bahay naglingkod. Nya naghilak. Nagpaabot ko ni man ni Brando nga magawas, Nay. Ikibugan kasi siya pag-ato samahan ni Rene. Dili ko gusto nga sultihan niya si Noy Pablo, Nay. Nga may lain akong uyab. Nalain sa di Manoy, uy. Manghilabot man siya sa personal ko kinabuhi. Ako na to siyang gisekretong istorya pag humanamog kaon. Ako'y badlong niya na dili niya sultihan si Pablo na may lain ka ng uyab. Mao day nga, uwa na siya magawas. Salamat kung mao ka na. Nga dili na siya mo dayon sa pag-ato ka na Pablo. Naknahibaw ko nga wa ka pa mapusog. Musa, sige na. Balik dito sa kusina ka. Tiwas ito kaon. Sige na, Aluna. Manay, salamat nga patuwa kang nanay ni mo. Ngawa ka balik ato sa amahan ni Rene aron sultihan siya sa mo relasyon ni Aluna. Asa ko di mo dayon? Ito tandok ko si nanay, eh. Pero mangitan yung pagi nga, mag-istorya ni Pablo. Aron masultihan siya ko sa tanan. Manay Brando, ako na kining mangyo ni mo. Ay lang nagbuhat karon ang nasa mong huna mintas niya pa mi si Aluna. Oh, Raymond. Mao ka na manay. Tod kini ko gusto mag-goal si Aluna. Mag-goal mong siya kung mga ibuhaton mo. Ako, sa kubahin, gusto kita ko nga mo na ibuhaton mo. Apan, niya sa Aluna, ayaw lang sa una manay. Gusto kita ko mo na ibuhaton mo mintas sa'yo pa. Masayod na ang amahan ni Rinistaran. Pero karon niya pa sa Aluna, ay lang una manay kabasin masuko siya ni mo. Tingali unya ulit sa mukoy ko balik sa syudad. Tingali
Iya pa niya noong kumbuwagan. Unsa? Mau ka na. Busa. Ay lang una ka na buhatan mo na eh. Mintas niya pa mi din eh. Pida eh. Maumuti gusto na ko nga karon ko sultihan si Pablo mintas niya ka pa. Ayaw lang una karon man eh. Mintas niya pa mi. O diyan na lang kung uwa na mi. Ay. Hindi lang. Yung gusto akong tumano ron. Pero doon ko sulti ni mo, Raymond. Unsa ka na ha? Suman. Tinuod ba yun nga wa pa rin mahilapti sa luna? Uwa taon eh. Bisan gani pagkakos o paghawak sa aping. Uwa pa man gani. Wa ba? Bueno. Ano yung buhata ha? Nagabot niyo balik dito sa syudad. Pagita o pagi nga maangkon mo ang pagbabayad na luna. Angkon na siya, Raymond. O kung magbagahi siya sa pagtugyan sa iyang pagbabayad ni mo, gamitin siya kusog. Tukusa siya luna, Raymond. Manibrando. Nanamilit ka, uban ang luha mo. Unsay sunod nga mahitabo, mga higala. Sundan ninyo kanunay ang lain pang mga sumpay ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat. Ako. Gisuwat ni Jay Badayos. Sa direksyon ni Jennifer Dato Minosa. Spinner Ariel Mantao. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garin. Dalit ka nato sa RMN Drama.